Angkel, apa yang nakapanimid ka di tatawa? Awan nga rod ni Antem ta nagbakasyon. Agmay-may sa ka nga rod dito'y balayaw. Ewan Kahit, anya ko mati problema. Problema ti awan naglutaw. Saan aday ta? Umayak aginaw. Tapno saan ka maladingitan kabayatan ti kawan ni Antay. Kwa, mabuti nga amaturong nga may sa itirabi. Anya! Unay ka mo tananggal. Napay ko maamabutang ka. Di mo ibagbaga. Mabuti nga iti alalya. Alalya? Awan ti alalya, anggal. Diyan nga awan. Sige, tapno saan ka ngagbutang. Umay kanto kaduanin ton rabe. Kasano nga ti panagrundayaw? O di baon mo pa'y lang dagiti kakadwa katanod nga grunda. Ay sige, tani, mabuti nga talaga iti alalya pukul. Ha? Nagtakrot ka talaga, anggal. No siya, saan ko akabutang ti alalya? Tasan na pudno dayta. Agasem nga ita makalawas nga awan ni Maribanang. Nyapay ngay. Kana pa nagbakasyon na. Ay katag may sangarod ni parinting dito balayda. Sapay adda taktakrut na. Anya? Dayda kumpare ka kapitan. Takiraut? Wag, di mo la ibagbagan iti sa balay. Anya kumangay ti kabuting na. Alalya. Pirme iti buteng na iti alalya. Laklakayanin mamati pa lang iti alalyaman. Kano iya barangay hall, adala ang mangag ng agkarasakas, mabut-butengan. Mayat ang araw, abut-but nga, nukas ta. Ay, ship! Ada pasaheros mo. Tamak pa'y lang agluto iti pangaldawan ni angkel ka utungan. Ay, agluto pa kagay. Galasang pa'y matyagururay nga pasaheros mo, ship. Ay, saan pa'y muta naluto dito yung kanan ni angkel tungan? Sayang di mo ilugan da jay. Nagpudaw pa'y mat nga long hair nga ababat buok na. Ay, sika pa'y lang ti mangitulod tungan. At yang harod agsumbangher pa nga kalid na. Nuumisam kat ay na. Agparang jay dua nga kalid na. Nagpintas! Anya ngay nga raud. Panawak dito yung lutlutwak tungan. Ay, mabisin na kung kwa raw. Oh, Ay, sus. mabisin na ni angkel ko tungan. Ay, sige nga rod. Siya konti mangitulod da jay nga dati kalid na. Ay, sayang. Sayang nga talaga tungan. Ay da. Ay, nalpas akong anagan. Tarak nantikin na din. Nagmayat ti agilad. Siyak pa iti agi kalun ko ni tinanganan ta. Ay, sumo day tatar arami din yan time. Tunggal malpas kami amangan. Kalpasan na. Siyak pa iti agi now. Una. Kasto'y tumanin inton rabe ay. Ay, win. Tani awan pa'y lang yan time. Di sana ko na makapagpasada. Tasikan ti asikaswag. Ay, bayan pa'y lang day ta. Pasada. Ay, sayang din napinta sa balasa nga pasaheros ko kumaitay. Nagado di ta napipintas ababalasan. Ay, tingkaginak ta maturugak pa'y. Rigan nak tumanan. Inton madam dama. Ni angkel mo nga, kwaraw. Nakaturog adagos, kalpasan na nangan. Ay nagmayata, tibiyag na. Siyak ti aglutluto iti kanin na. Siyak pa iti parainaw na. Nagsenyorito mo tayo. Inaggumatang iti kapi ka na sukar. Tay timpla ka no iti kapi na inton makaring. Ay agasim nga, dahil ta panangasikasong king kwa na. Angkel ko nga raw. Kasimot ano ang mga sikaso ken kwa na. Kaduag pa iti rame ay tamabutang ka no iti alalya. Ay, awanan ti pagdawatak iti buggoaw. Nagado dita, akaaruba, mabalin mo apagdawatan. Ay na, nila ang Maribanang ti mangmangtad iti buggoaw. Naimutan dagiti daduma akaruba. Ay una niya, awan gayam ito ni Maribana. Ni ko mamari ko anang ngampulaw sa di na kayat ti agpadawat na di ako maray. Takayat na, puro ginatang. Uwin ata negosyante nga raw. Ananusan tapay lang arud ati saan nga agsida iti binuguungan. Anya ngay nga raw. Apay nga anusam ngay, kit mabaling ka mga agsida iti naimas.
Ada kwartam nga igatang mo iti naimas. Ay, nagkapoy ka na. Ay, ato yan. Usarang mamuday tanunot mo. Bayam, tasyak tag diskitar iti pangarabiyan ta. Pagdiskitaram manang. Ay, basta siyak ti makamaw. Maguli magkalain ka de. Karabiin ko raw. Unang gail, iso nga agsilawtan. Pag silawam amin ang silaw ta maputeng at nulasip nga. Anya de joy. Nangag mo dya karasakas. Awan mo't nangagkuang gail. Kadnuada. Isursamot di al-alya. Maturog ka kitdain. Ada talaga. Apa, di mo mangag. Ha? Ay, denggak man na yung bag. Ha? Dangag pa siya. Tubatin ka nga ada al-alya awan port. Anyang iti aramidan tananggay. Ay, agkumutan. Dito'y tan silid. Santan arom-romwa. Ay, talaga gayam nga dalalya dito'y balayuang kain. Di ka natagari. Ang mga numangag nakakit umay dito sila. Kasta unay ti nervyos na kita gulitag. Ita, ta nakakumudan. Mabalin ko na mapanmang pili iti manok at iliwag. Haddan si damay, kinituyang kao. Ang gail, nagkikiyak mo tindag iti manaw. Huwag na raw. Al-alyang atati manok da jay. At ang sama tagtiltiliw iti manaw. Kit al-alya ati agtiltiliw. Ay, kurag. Agkumot talaga. Saan samat nga alalya day diyang gail? Di mo ipilit. Al-alya. Kaslamot nga minagtiltiliw iti manaw. Uray denggam o. May al-alya lang ta. Nakabutbutan. Makapaderbiyos. Nakitam jay bagbagam nga al-alya dita balay da kapitan. Ship. Saan ko nakita? Ngam nangig kautungan. Ay! Anya nga tinangag mo? Di karasakas kan kiyak ti manaw. Ay, no adya karasakas kan kiyak ti manok. Al-alya datan. Isumot ti ko na ni Uncle Kaw. Iso ang nagkumot kami na. Amangan mat no saan gayam nga al-alya nga diyata. Alalya, isumot ti ko na ni Uncle Kaw. Suruam kit din ni Uncle Kaw kat laklakayanay. Sa bagay Kun isupay ti kapitan tayaw. Saan ka kit din amamati kan kwa na? Ay, uwan gayam niya. Ship. Mamati akon. Pampanunutak lang mat nga men. Anya ti pampanunutam tungan. No, apay mat nga mamatian ni kapitan iti al-alya. Apay, no kapitan. Saanen arumbang amamati iti alalya. Rumbang nga naturot kay di at kapitan garod. Awan kabutang na oray al-alya. Manungat ang aldaw aya nga awan ni Maribanang maray. Makalawas ka no. Ah, nasaya at mat ano kasta. Na, maragsakan ka nga awan ni Maribanang. Una, maragsakan na. Nay, apay ngay, kaawang ka istoryata. Ayun anya. Awan mangilibre iti meriendata. Ayun gayam. Ay, rumbang gayam nga aglading ita. Tawan ti pagdawatak iti bugko aw. Makapaikawa, no awan ni Maribanang. Uray ni kapitan, sigurado ang maikawa mo. Adamon di kwaro ka mangluto iti kanin na. Agasem manday ta apadang dongo ni kwaro ka ni kapitan. Maray, anya ti umay mo gatangan. Ay, awan maray. Umay kula damagan kung ano ang suli ni Maribanang. At si daan niya o kanibadong mau. Ay, manok ti si daon may maray. Naglukmag amanaw. Ibatik da ito'y agparis akaraykay. Tengag kando apayak badaw. Si daon tamanan inton bigat. Nagkunaking ka, mangibati-bati ka. Si daon amin ita. Anya nga iti si daon ta inton bigat. Saan ka talagang agpampanunot niya? Mapanak manin agtiliw iti manok ni kumparig ngayon tinga. Ay sos ka na yun ang beton. Kasanungay numamuan na. Apay kumamamuan na ngay. Kit permay tibutang na. Pagarup ng al-alya di mang mangag na akyak ti manok. Ay, tak
Krut gayam talaga ni Kapitan. Pirmi iso amayat at akawan. Sumipot pa lang, maturog kan. Ay, uwid Ay, nungay umay manan di al-alya. Ayunan niya. Ay, usar mamuday ta panunot ba? Uray once in a blue moon laang. Sige Uncle, maturog tangarudain. Ay, sapay kumatasaadan nga umay di al-alya ita Arabi. Apay ko mga umay. Kanayunan nakit din to umay. Ha? Adamanin nang ko akarasakas. Unang Uncle, nangag kumay. Andiyan nga, mamatikan nga ada al-alya. Unang Uncle, talaga mamati akaon. Adamanin nang ko. Agkumutan ang Uncle. Ay, unay mo day ta nga al-alya. Maruwamutin. Ti ko namkit day. Awanan bain nga alalya. Ay, win. Napuskol kit diti pa nagrup-rupa day ta nga al-alya Anya nga tinapasamak idi Rabi Shit. Tako na nga nagsubliman ng DJ al-alya. Nangagmi man ti karasakas na. Kan kiyak ti manaw. Ay, makapanervyos a talaga tungan. Ay, una ag nervyos kayo. Kahit, agnervyos ka mutan a. Kasla saan mat nga makapanervyos. Apay asaan? Ibagbagak lang nga ruda na pudno ti alalya. Kasano nga, no? Saan mat nga al-alya dyan nangangiyaw? Surwa man ni Uncle ko kapitan kunak Mike. No ngay, agtatakaw da jay. Agtatakaw. Anya kumangay titakawon na. Kataan nyo no niya ti, mabulay na nga takawan iji, bulay ni Kapitan. Tinalian mi mat ana imbag titawakan ridaw. Kasano ko maamakastrak ngayon agtatakaw day jay. Ijay lang ayaw nagtibulay ti, mabulay nga pagtakawan na. At no nag-adu ti tarakan ni Kapitan nga manok. Ay, anya. Naglulok magpay, pati dut-dut na. Ay, ibagak day takin ni Uncle Kaw, tungan. Saan na pa'y binilbilang dagiti tarakan na manaw? Ay, badaw. Isardeng mo, day arami daw. Tama nga numatiliwan na ka ni Kapitan. Pangay sardeng ka. Kut nakadupay yung manok ni parinteng. Kaya't mo asawan, ibo sa mamain. Ay, gito mo na. Nagmayat nga rin ti mapanagtakaw iti manok. Ta nagtakraut. Basit la karasakas. Kasta una ya, iti panagkumo na. Ay, agasam mo jay talo ang manok ko nga, iti napukaw. Ay, kunakmat kan ka ng Kyle. Saan nga alya di mang mangagtanga karkarasa kasi iti rebe? Diag tatakaw iti manok mo day jay. Anya nga ti arami din ta. Rumuarta iti rebe. Ay, sikalaan, mabutangak. Duwata tatiliwan ta diag tatakaw. Pangurin ta adagos ti gurong na. No ngay al-alya. No alalya, o dito maray ta. Ay, agpigpigirgir pa'y matitumang ko. Nakabut-butang ngamin. Ako rin makangkang. Ah. Takaslad namang mangag kong haring padal. Diyan sabot al-alyan. Rumuarta, tapno mamuanta. Ah. Kat pangurin ta ti gurong na no asino man day ta. No, al-alya. Ay, dakasun. Sintain na kakinito yung gaw. Iso asaan ka na tagaray. Daan diretso kay kasirula. Pangura man ti gurong na Kyle. Aday ka! Aday ka! Hindi sa met pari pa daw. Si kamot ti al-alya. Ay, Apa pinangor na mo din paray? Una, minual alya. Agtatakaw mo't kayam iti manaw. Ay, talaga aloko ka paray. Ay, pirmi anirvyos ko. Tati amok al-alya. Ti agkarkarasakas iti tunggal rabi. Ay, pakawanan lang paray. Aday ka! Ay, gunggunam day ta. Kaslakan to mga min al-alya talaga. Ay na, Kapitan! Agridam ka. Saan para iti al-alya? No di ket para kadagiti agtatakaw. Ala siyay! Ditan! Tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Enteng!
para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Ayaman kami, itingkay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay na, Mare. Makapakatawa launay dito yung pakitam kanyak abidyo. Kunak ka nagkatawa ka. Ay, sa anak ama nagkatawa. Ngamday tayong pakitam abidyo ti talaga akinatawaak. Oh, ipakita man kang ka. Wen, Mare. Hindi katawan yung kumay. Umay ka, kwaro. Takita dahito katawaan mi avidaw. Ewan, kita matap nagkatawa ka mag. Jak pulos nagkatkatawa ita alawas. Gapo iti kakaasikaso kinianggal inteng. Ay, kita dahito video atap no aglak kamay. Ipakita man kan kwa na, Mare. Kita maun. Kita man. Kunakun ka. Anya, naikatan ti stress yaw. Ay, una hindi tabijaw. Tunggal makitak da ita abidyo. Kat talaga nga agkatawa ah. Baul ka lagi matang ijetirsi na iti asin ko. Nagbayag ka. Kasanaw kat atay pakita ni Nana Tuyang kada kami abijaw. Makapakatawa. Ha? Kit manungay nga oras ang nagkatawa kayaw. Ay, ipakita batin ka tap nagkatawa ka may tangkay. Manlang makakatkatawa apulos. Impasa kanyak ni Nana Tuyang. Mabit lang nga ipakita. Saanan, sayang ti oras. Asinam kit din jay lut-lut wa mapinanawam. Aw, buyam dito abidyo angkay. Buya man ngagpaiso. Ha! Makapakatawa ngagpaiso. Tumot kan ka. Kaya't ko nagkatawa. Inton madamdaman ton ti panagkatawak ta mabisina kun. Ingkaki di agluto pay. Ay, wanang kay. Nakita mi mat akatawa kayo akatawa jay tersina ni Nana Kwanang, Nana Tuyang. Ay, won. At nagayang video, akinat katawaan, may. Ha? Ay, mabalin ka diya buyak mat ita abijaw. Tapno katawa may. Daytoy. Puya, Ha? Ay na. Nakakatkatawa talaga. Mustam, nagawid ako. Ha? Ay, ipasa mamot dito yung silpong ko. Tapno at damot katawan, may kabayatan ti panangururay, may iti pasahiros may. Si Mangpatkan ba daw? Ayun na yung tirigat ti panagbiag aya. Kasangsangput mo pa ilang, kastanti bagbagang. Ang sinay kapay. Makapaliday gayam ti bihag. Ay nasan ka kading aglidliday? Oh my God, aday pabuyakin ka video. Ay, tilay bagbagam mo tuyang. Ay sos, no makitam na dya video, sigurado nagkatawa ka. Pag kunamag ngay. Nagkatawan to pa ni Kumarik Akwanang, pati ni Kwaraw. Kasta unay ngalag na. Ayawan ganas ko ngagkatawa ita. Tanda perdi amin nagitimulak anateng. Iso nga rod abuya na iti a video, tap nurumag sakti biyag mau. Ay, ayan na. Ahap. Daytaw, buya umaw. Anya ko mati makapakatawa di tangay. Na, saan ka nagkatawa? Ay, kasano nga tadagitimulak anateng nga naperday. Nga po ititika gaya. Ang katawa ka mutin na ba daw? Ay, jak kaya't nagkatawa. Pilitin na kiday. Apay nga, idakwaraw, kat nakipagkatkatawa damit, idi nakita na dahito abijaw. Si kalaang ti saan na kaya't nagkatawa. Ay, sana makapakatawa da ita.
Agkatawa ka no saan? Saan? Pilitin na kiday. Pues, no kasta nga raw. Agluto ka iti kanam. Kaya't mo asawain, saan ka pa yan nakalutaw? Sanak nga agluto, aging gasan ka nga katawa. Ay di nakpilitin ko naktuya. Pues, no talaga adi mo kaya't nagkatawa, ipabarangay ka. Anya, ipabarangay na kan? Apay, dakala pa ka basulak iti sana pa nagkatawa ya. Mayat no katawa tayo niya. Meron, Che. Mayat. Ay, apay nga katawa kayo. Ha? Hey, kapitan. Katkatawaan mi dito himpasan ni Nana Tuyang Abijaw. Ha? Ham ka diyang kail. Ay, ura jak buya enta kinatawa akong day ta ijibalay. Ayun gayam tayong pakita kun kan ganggail. Itatada tayo dito barangay hall. Sumardeng kay ako manatawa, ah. Apa pagsaldengan na kami. Kayat mi nga rutiyag katawa. Magpasokap. Nagragsak to pa, nagkatawa, kapitan. Ibawal ko tag katawa dito barangay hall. Apa ngay mate? Eh, kagawad ko nang. Apay, kapitan. Apay tag katakatawa kamit. Ay na, kapitan. Aging gaita, katkatawak pay lang, day impasa ni Marito, yang abidyo. Ay, isurat mo dito dakil apapel, bawal tag katawa dito unag ti barangay hall. Ah, Nangag mo, Chip. Apa ngay mo tangkail? Pasaw. kaya't mo asawan, kapitan. Bawal tiyag katawa diti barangay hall. Eh, nalawag tinangagyaw. Nuwan no gastati kunam. Kasano nga yan? Bawal gaya man katawa dito barangay hall. Kay, ijay tayon ruar ang agkatawa. Pasaw. Unay ka mo tinanggal. Anya ngay aklase ti lintag ti bawal nga agkatawa iti barangay hall. Eh, kasano kat amin sa atawi jayan, kat katawa. Ni sekretary, treasurer, amin akakagawad kat kumanatawa da. Ay, di ka makapagsisyon, katawa da akatawa. Kay, adang arot kat katawaan da. Ay, adakan awan, bawal! Kat makipagkatkatawa ka nga minin Na, ibawal ko nga ron. Siyak pa'y timang tubngar. Kasano ngay dagiti saan da malabdan ti agkatawa? Agmulta da, 500 ti first offense. Anya? Second offense ka sa ngaribaw. Ha? No third, 1.5. Oh. Una yan na nagngina. Ito italangin ruar, ti barangay hall nga katawa, Chip. Una na. Agaso nga iti bayadan ta. Numatiliwan datan ni uncle nga katawa di taunay. Di matatabanong dito umay. Mapanidya bangkag na dayta. Da magkukat na perdi amin na mula na. Ay kat ayaban ta, tapno makipagkatawa ka data. Tataba daw. Dumagas ka pa imiait. Yakayat, awan oras ka. Umay kan. Malipatam ti problema, no umay ka dito, oy. Yakarod kayat, di tagpilitin. Umay mo buyahan dito yung makapakatawa abijaw. Ay, sana ka makakatkatawa. Nagseryoso ka matlaon na yan, tataba daw. Unya raw. Napanmutan. Sana balay. Dua talangin nga katawa. Kinat katawak at talaga day abidyo nga impakita medikal man, maray. Amin tayaw, nagkatawa, maray. Katalagamat nga min ang makapakatawa. Ngam ni badungkaw, saan ang nagkatawa? Apay ngay, Problemado nga may. may mayat no problemado. Katawa latta. Di na nga ron kaya't. Oray siyak tupay ka problemado Awan igatang ko itila ko. Ay ngam, agkatawa latta. Ay, kauna. Ay, maray. Adda ni Kapitan dita barangay hall. Kaada apay aya. Mapankuman ireklamo ni badungkaw. Apay, inan ano na ka? Di na nga ron kaya't nagkatawa. Na, Ireklamo man kin ni Kapitan. Siyak pa'y ti unaam nga si kaswan, Kapitan. Tasaan basta-basta dahi ti ireklamo kan ka. Eh, sana basta-basta? Nadagsun abanag. Ay, na. Makapadanag sa dayta. Anya dayta. Ni badungkaw. Sinaktan na ka? Inaperkat na ka?
Kadel? Ay, sana mabalin nga ramidan na dayta. Nadagsan a basol dayta no saktam ti asawam. Sana kasta, Kapitan. Na, Umay ko ireklamo ni Badungkaw. Gaputa di na kayat tagkatawa. anyat ko nam. Di na kayat tagkatawa. Oray pilitag, di na latta kayat. Dayta lang, ireklamo mahal. Maruruda gayam. Napakatawak amin nun at tao. Ngam isaw, jak mapakatawa. Ang mga no problemado Ay, nakaasimot ni kumpare ka Badung. Oray man problemado. Rumbang latang agkatawa. Malata aksunak adagos dayta imay mo inreklamaw. Ay, agyaman na, Kapitan. Talaga analibtak ka, Kapitan. Ay, aguri ka. Kitakman, katkatawaan nyo abijaw. Kaya't mo magayam tagkatawa, Kapitan. Siyempre naman Aha. Oh, atoy, Kapitan. Dayto. Ha! Makapakatawa! Kunak tumod kun ka. Uray siya, maisurot at manangyag katawa. Agkatawa kayo mo dito nagti barangay hall. Umay kamutun, marikwanang. Tapno talo tayo nga agkakatawa. Ay, jak kaya, tiag multa. Ay, wun gayam. Na, anya nga wun gayam, Kapitan. Kwa, agmulta gayam ti asinuman nga katawa dito unag ti barangay hall. First offense, 500. Anya? Sige, agbayadak. Ay, sos, kasano daytan? Jak matamaw nga dagayam multa tagkatawa dito unag ti barangay haul. Oh, papanan nyo nga Chip. Mapang kami kano ije irigasyon. Kami kitain ti padanaom. Kan pasyaran mi ti kataltalunan kan bangkag dito kabildatan. Ay, sayang Saan ka makapagpasada ita? San bay lang? Si kapay lang ti agpasada John. Sige, Chip. Takasimat dagiti agbangbangkag, kan dagiti agtaltalon no awan danumda. Sige nga raud. Agkatawa ka lata Ang saan ka nga agkatawa iti barangay haul, no di mo kaya ti mamulta. Ay, anyat makunang may paray ta adamot tendanom iti irigasyon. Ay katanyapay nga ti sabali may bagak paray. Nalaos ti panagyaman ko king ka paray. Namuak a problema ti kinaawan ti danom. Wan paray. Isungarod nga uray no pilpilitin na ngagkatawa ni tuyang ka. Kat saan naklata makakatawa paray. Kat no ibay nakainreklamo ijay barangay hall. Kat daytoy awagas tinapanunot ka tapno matulungan ka. Ay kat ita. Kaya't kaunti agkatawa paray. Kasta, agkatawa ka. Kat agkatawa ka mga na paray. Ha? Ay, nagkatawa akon edi last week. Tuyang! Tuyang! Nay, si Mangputkan ba daw? Naragsakang itan. Tadadanaw, may jerigasyon. Ay, san ka man nga katakatawa? Nay, si kamot ita tinakakusilap. Kasano ajak agkusilap ket awan bagas, awan mantika, awan asain. Awan lamin ay. Ay, awan namin ba daw? Naibos amin noon. Ita, si kamot tinaliday. Kahit naibos nga rin namin noon, kaya't mo pa ilang agkatawa. Hada ka di tao di tatersina ni Marikwanang. Kani Marikwa na ka, apayaya. Kahit mapan ka di ta. Mumutayin, tikat ko sa wine. Ay, maray! Agsangsangit ka mag. Wan maray, jak makakatawa ita. Uray pilita, kawan lata. Sana kaskin ka ngagkat katawa, uray ang may saka. Wan, mare. Kinapod no na, awan mo tirason nga katawa ngam agkatawak lata, taragragsakag ti bagbagek. Kasano mga may? Awan bagas may, awan asin may, ay, awan bugoong may. Ay, sos. Makapalwamot din day tanga imbaga, maray.
Kasano da ito yan, marikwanan? Ay, siyak manen, ti mapanunot yun. Basta kakastabambanan, siyak latta ti malagip yun. Sige, pautangan kan, Maray. Ay, agyaman ak marikwanan. Agyaman ak hunay. Ay, nakurapay lahunay ti panagbiag ka, Maray. Ala, di ka nagsangit. Uray nakurapay tayo laeng. Basta ragragsakan tayo lahat na ti magbagi tayo, Maray. Saan na nasaya ti aglidliday? Buyam ngamin atay video ngayon pabuyam kanyak tapno agkatawa ka, Maray. Ay, Maray. Ay, na to yan. Gusto ni nanakwanan. Saan anasaya at taglidlidan? Iso nga imbes nga agsangit ka, umisem ka kiti. Tapno saan ka amay stress. Hala, sige! Dinan, tinagibusan ti sa walipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Ayaman kay, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Bayat kayam no itimplaan data iti kapta. Intimplahan ka lang iti kapay. Kastangunay nga isam mo kanya kang gail. Paray! Harintay! Aniya, dati akong pare kung ta umunapay ko mga igop ko kit agpukpuk ka mo ijirar. Ganda siguro masapol na Paray! Harintay! Ay! Apay! Bigat nga umay kaagpuk-kapukaw. Diyak pa'y nagkape. Mabalay nga mo paray. Nakaunag kan. Magikapi ak kumamot paray. Itimplaan na kan ni Kwarog. Ala, Kwarog, itimplaan ni pare ba daw? Wait lang. Agtugaw ka. Ay na. Makaung-ungatag kay paray. Ay, madamdaman taon. Madi, no bigbigat nga agungat ka. Anto yung ti kapay, tataba daw. Ay na. Nagmayatay, di makikapay. Umigo pa man. Na. Ala, tapno may katungot mo. Ay na. Mm. No, dapay ko mapandisal paray. Na. May mayat maday. Ala, yalaan na ka iti pandisal. Mabit lang, tataba daw. Mangalak iti pandisal mau. Urayam ti pandisal. Wait paray. Itatanalpas ka na nagkapay. Nangan kapayan iti pamigat dito'y balay. Ay, thank you paray. Nabsugat. Mayat dito. Ay na. Ay, ala, ibaga mo ti rantam. Ay, mabalin ko nga ibaga, paray. Ay, darasam Nasken ama amwak, sakbay ama panak iti barangay haul. Wen, ibaga kon paray. Na, apa iti makder ka ngay, saka nagbanikas. Agungatag gaya man paray. Ha! Agungat ka? Pagronda ang magmat na kiti tanod mo paray. Na, Tinakawan na kami, dirabe. anyat tinakaw da. Talo akaban nga Eric, titinakaw da. Ay, agasam dats! Baybayan yun sa may dito barangay yun. Da kayong opisyalis di barangay. Nangrunaking ka paray. Ay, kalma pare, kalma. Ay, saan na ka basta-basta pagkalkalmahin paray? Na! Agasam day ta tinakaw da at talo akaban nga Eric ngay. Ay, payabak dagiti tanod ita. Wait, naskin lang. Tapno may sublay, italo akaban nga Eric ko paray. Ha! Tandaan talo akaban nga Eric. Agung-ungot ni Kapitan. Tapay kagawad. Napan kanon nagreklamo ni kabadong iji balayda itay bigbigat. Natakaw kano nga min talo akaban nga erikda dita balayda. Awan mo ti mataktakawan dito'y barangay tayaw. Isulang, mate. Mas daawak nga ron mat.
Nakapadlak ka no, madyan ang idulinan da kadagisay nga iray. Imposible mo't ah. Iso amapan kayo amin at anod iti barangay hall. Takasarita na kayo ni Kapitan. Ay, sigurado man na maungtan kami. Ship! Kunak no, ungtan na tayo ni Kapitanan. Kahit, ungtan da tayon. Agungat ti kasta. Iwaras-waras na lang ti panagkita na. Kan agbus-busing ardi ay agung namat. Kastano ako ngat ni Uncle Kao. Kasta nga agungat! Wang, imbag ata kasta lang. Dagiti daddo mga kapitan, bumukaw da. Ay, naulimak gayam ni Kapitan no agungat. Eh, nalpasa ko na nagungat. Oh. Kunak tumot kan ka. Ay, mayat gayam no agungat ni Kapitan. Ay, nagbuli mo ka, tadda pa ibagana. Ay, mulmulagatan na tayo. Tadda ibagana. Ay, naawatan dyan, di bagak. Ay, ada imbagam, Kapitan. Apay, di yun naawatan. Awan mat. Wan ko namlatan. Sakto latan ti mangipalawag kan kainton madamdama. Ay, un gayam, Kapitan. Naawatan mi. Approve. Kinaawatan tayo na. Nawag, kapitan. Nawatan na eh. Sige. Agawin kayo. Kahit namnamag. Asa din na maulit pa. Nga da matakawa. Ay, diyak maawatan. Diyak ko na mga imbaga ni Kapitan. Awan mat nang nangag ko. Sakit na awatak amin nga inmulagat na. Un ata ka anak-anak ka. Siyak nga katawa na awatak. Di ko na. Takwatin tayo no asino ti agtatakaw dito'y barangay. Katawan mo ti agtaktakaw. Kat no natakawan ni tata ba daw itirabi eh. Ay! Talo ka ba nga irik ka now? Apay nga iso na lang. Di ko na nga rod ni Angkal. Saan tayo nga urayan amanayunan pa'y dagiti matakawan? Imbaga ni Kapitan diyata. Gatuwain. Apay nga men nga sa nga agsaw mat ni Kapitan nga mulmulagatan na tayo lang mat. Kasi ti kabarbaro nga style ti panakisarita na itan. Mata sa mata. Kasta gayam ti kaya tasawan ti mata sa mata. Iti ababaapan na agkamata. Uy, katno sakit mat diyatan. Ay, di naksuruan tungan. Apay, napanam, binirbiro ka bigbigat. Madalayang na panak. Nakaringak awan kamutan. Nayaw awan mun sa manunday tapanunot mo. Ay, saan mo da? Nayawawa na sasawa mo. Mapanak di tatersina ni Marikwanang. Tay naggumatang itirika daw. Siya ako na, di mapan gumadan. Saan? Siya. Malipatam tumanon di gatangom. Kita niya ngay nga ro teramidag. Dito'y kalaang balay. Ay, unay mo daytan ngay. Di mo ipapilit ti rumwar ba daw? Ni ko mabadong ko ti ibaon ko arumwar. Ngam sabalin tumanon ti gatangon na. Kano nagsapa mat arimwar di tabalayaw. Damdamaga nga raud no sa dino tinapanan na. Ngam di na mo't kayat ngay baga. Saan na nga imbagaan na pan, iti balay da Kapitan? Na, anya nga iti inaramid na di tabalay da Kapitan? Kano imbaga ni Kapitan, anatakawan kayo kanaw. Natakawan kamay? Talo kano akaban nga erek, tinatakaw di tabalayaw, iti rabi eh. Anya? Iso nagdanag adagos ni Kapitan. Ita, pinaayaban na amin dagiti tanod. Sigurado nga inungungtan na ida. Ay, kaasi mo dagita atanod maray. Uray da kami akagawad. Sigurado maungtan kami. Ay, sige maray, agawid akaw. Kadya ngay gatgatangam arika daw. Ay, saan agawid akaw. Badong! Badong! Apay, aya. Apay! Napan mo yung bagakin ni Kapitan, anatakawan ta iti talo akaban nga iray? Kituin, mate. Iti nakariing nga kita'y bigat. Awanay, dagiti talo akaban nga erikta. Kaano napantain lako yay ilay, idi namin sa nalawas. Adaya mo tinlaklako da. Kaano adapay lang, kanyak di pinaglakon ta. Ayan na. Adda dito'y bulsa. Ay, kita agman nupod-numod laeng. Dito man day, Sa sangaribo mo da. Ay, ikan na mga rodin ay, di kwartak. Hagtal na ka.
Tila mapan mo ibagbagakin ni Kapitan. Nalipat ang ngayon lako tagayam Unak no tinakaw da. Saan kami ang nakatagari, idi inungong tanda kami ni Kapitan. Kasi gayam no agungal. Ay, kasjay na talaga, kagawad. Kinita na kami amin asag gaysa. Miningmingan na dagiti ropa may. Sana kami kinita nga agpababa at pangataw. Kahit anya nga timbagana. Awa mo imbagbagana. Or-orayan mi nga rod a pagsasawan na kami. Ngamawan mo't na oray mi asa una. Aw, kasano nga rod nga ibagayo nga inungtan na kayaw? Nawan mo timbagana. Iso tinang ibaga mo laang analpasan ang nagungal. Talaga kasta ni Uncle Kuitan, kagawad. Kasta ti kabarbaro nga style na no agungay. Ay, mangantan porog. Ito na. Itay pa yan nakadasar dagiti makan. Agsubo ako nakasta. Kapitan! Naimot na natuyang day, Jay. Unay mo daytan. Tayra na tapayamang mangantapit. Hey, Yung nakadi ayaban. Ang mga no at damot na patag nga ibagana kan kangkay. Ni Kapitan nga ikwaraw. Atay di kusina. Mangrugi kami kumanamangan nga madakamutan. Ay, nagmayatin no kasta. Uy, umay kan sa lang mo't makipangan. Saan mo? Talaga lang nga da kayat ko nga ibagakin ni Kapitan. Umay ka nga rudain. Mangan kamutan, tada kamut langain. Mabalain kwaraw. Ay katuna. Umay kan, di kagbabain. Mabain ako mako. Mabain ka now. Ay, sige man lang. Tangay pilitin na. Makipanganak ka. Ay na, nagmayat gayam ti makipangan dito'y balayaw, Kapitan. un Ngam kababain mo, no kanayunag ti makipangan dito'y balayaw. Saan ka na, Kapitan? Ay, umay ka na ta. No isuti ko nam, Kapitan. Ay, anya di ko na mga ibagan. Ay, Kapitan. Dandanimot nalipatan gerantak nga ibaga. Ay, tangay nabsukan, ibaga mo na. Ay, ko ngamin, Kapitan. Ni badungkaw. Apay, di mo kunain at tinakaw da. Pagan ano da ngay mo't atakawon ni badungkaw. Ha! Oray man pa'y ipatakaw kaw. Awan mayat amang takaw kun kwa na. Imbay nanto pa imbaga anatakaw titalo kaban nga irikyaw. Iso nga rod day ti umay ko ibaga kun ka, Kapitan. Ah. Tajay talo kaban nga irikmay. Saan dati nakaw? Anya nga ron na. Inla ko may, Kapitan. Yay, in-report na at natakaw. Nakabawan na siguro ang Kapitan. Amumutan ni badungkaw. Lumakayon. Adong dagiti malilipatan na. Sa painong takdagiti tanod kan kakagawan. Ay. Unayin apan nakailawan niyo, Kapitan. Ay, kasano pa'y ama ibabawit di ungat ko ngay. Ay, ni badung ko ati ungtam, Kapitan. Oh, hasta na ti buwan kan puya tayo nga nagron-ron dia. Saan matgayam nga natakaw di irek ni tatabuya di ong. Nakabawan na lagaya mga inlako da. Makabawan nga. Pa'y mabualain, pinarigat na tayo. Isumati ko na kinanggal ka. Nagrigat pa'y mati makusilapan. Masabat ko lang de tatatabadaw. Saan nga kamkamali nga cross ti jalan me. Kita mo? Ha? Ni tatabadaw nga. Ay, uwan. Ay, timing ta at kikita tayo. Makaungat ang aon. Ay, makaungtak matman. Ayabak! Ah. Tatabadaw! Ay, ne, timaliyaw matan. Umay dito'y ayan ta. At damat igam ng ice cream. Ha? Dua. Makakaungat kami kan katatabadaw! Apa nga bagam nga natakawan kayo nga sa anggayam. Amom ka di! Inungungtan na kami ng kalkaw. Babagan iti ko silap! Ay, dispensarin nyo ka din Kastoy ti lumakay nga main. Lumakay kayong tumay. Mapadasan yung tumay ti agkabawa kas kanyak. Ice cream yaw. Sakay yaw. Ay. Ship, awatan ta. Ay katuna, ice cream ko naman. Ay, awatan ka. Ay na, ice cream. Pakawan ng dakan tatabadaw. Ang niya,
Di mo ulitin ti agi pulong-pulong no di mo pa'y sigurado. Tapnosan kami amongtan. Ang kape kainting tanasamit kan medyo napait ti kape. Ang kape akakastoy. Aray! Na, Arinteng! ay, umay ka manin makikapay. Amok nga isulti kayat mo. Ayaw mo nung ako na paray. Ay, na. Ala, agtiplakan. Tani, ada na panan ni Banang. Ay, at umay ko ibagaking ka paray. Di mo kunain nga damanan natakaw di balayaw. Ay, san aday ta, ti umay ko ibaga. Anyang karon. Umay ko ibaga, nagapit kami manay ni Tirek. Amom, numano akaban. Manaw. 5 akaban paray. Kat gaputan na libtak ka, kapitan. Kukuha mo, di may sa akaban. Ay, mayat ay, mabit lang. Ta itimplaan ka itikapim. Agtugaw ka dito. Alam! Bumawi ka, Tata Badong. Tainton na minsan, kita ang payan na imbag ti pasama. Sakbay nga yung kaagi report, kin ni Kapitan. Hala, sigay! Dilan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudok ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenda ito'y estasyon. Ayaman kami, itingkay panagdangal.